Mayong hapon kanatong tanan. Hallelujah, praise God. Mga pinangga sa Ginoo, gimahal sa Ginoo. Igsoon ko, adunay gyud dakong plano ang Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ang Dios, hallelujah, matpasiguali ganina ang impyerno wala giandam sa Ginoo para kanato. Hallelujah. Giandam ang impyerno para sa yawa ug sa mga anghel niya, no? Subot pasabot, kamong tanan nakadungog karon nangalagad gid mo sa Ginoo. Kitang tanan ng mga tao nga gibuhat sa Ginoo, iyang gipakita ning kalibutana. Hallelujah, iyang gipasinati sa nindot nga gibuhat niya sa kalibutan. Wala ta gibuhat sa Ginoo aron sa pagpakasala, aron sa pagbuhat og sa daotan, aron sa buot sa atong mga silingan. Gibuhat ta sa Ginoo aron maghigugmaay. Gibuhat na sa Ginoo aron mangalagad sa Ginoo, aron daygon ang Dios sa tanan niyang gibuhat sa atong kinabuhi. Kay nasayod ba ka, walay usa ka butang nga imo. Kung nag-ingon ka, imo ang butang, sugyan na ka, way usa ka butang nga imo. Ang tanan nga imong naanggong karon, iya na sa Dios. Sa paggawas nimo sa imong inahan, wa kay dala. Wa tayo na igsoon. Muna mga igsoon ko sa tanang namino karon. Hallelujah. Ang purpose of tumong sa Ginoo. Hallelujah. Nga mga lagad ka sa Diyos. Nga sundon nimo ang sugo sa Ginoo. Adunay sugo ang Ginoo, nag-ingon siya, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Mga igsoon ko sa tagamahal. Hallelujah. Nasay ko, dili lang tagamahal gihigugma sa Ginoo. Tibuok gobernador Hineroso. Tibuok kalibutan gihigugma sa Ginoo. Amo lang ipaabot kaninyo karon nga nakadungog. Hallelujah, ipaabot na mo kanimo. Hallelujah, nga mga lagad ka sa Ginoo. Nga sundon nimo ang pulong sa Ginoo. Nga biyaan nimo ang sala, igsoon. Kaya kung sa giwali ganina, maabot ang panahon nga matubang ta sa Dios. Maabot ang panahon nga kuon sa Ginoo among kinabuhi. Ang pangutana, hallelujah, imo bang gisunod ang Ginoo? Nangalagad ba ka sa Ginoo? Hallelujah. Nag-imo bang gilikayan ang sala? Igsoon ko, ayaw sayang among kinabuhi. O sa giwali kanina nga ang namatay sa Cebu, wala sila nagdahom nga mamatay sila. Kung pasabot ang kamatayon, wala na kabalo. Wala kabalo sa kamatayon, wala kabalo kanusara takutob, wala mo kabalo kanusara kukutob igsoon. Hallelujah. Ang ipabot sa Ginoo karon, nagkarong orasa mangandam ka, karong orasa mo desisyon ka nga dawaton na nimo ang atong Ginoong Hesus. Karong orasa kailangan mo desisyon ka og madomingo musimba ka pangitak simbahan. Amen. Ayaw siya imong pagaling sa trabaho lang. Busy dito. Wa kay panahon sa Ginoo. Usahan na ako ang Ginoo ay panahon subo. Di ka tagag hangin. Di ka tagag kusog. Makalihok pa ba ka? Igsoon ko, akong ipabot sa inyo mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Mga lagat kasi dagang simbahan din sa Gobjen. Dagang simbahan din sa mahal. Hallelujah. Hallelujah. O mga adawa Domingo, ma. Amen. Hallelujah. Kuwami lamot asa ka musulog ka simbahan. Basta musulog ka sa simbahan Ginoo. Amen. Hallelujah. Igsoon ko. Hallelujah. Umma. Ayaw pala may mong labunon. Ayaw pala may igsoon mong trabaho. Simbahan Ginoo. Amen. Hallelujah. Pangalaman sa Ginoo, igsoon. Hala kay pabot ang gusto pabot sa Ginoo karon son nga maluwas ang imong kalag. Ayhon nga namina mo karon, ayaw ugma. Hala tuluan imong tiil nga matigang padulog sa simbahan. Paminaon nimo ang giwali. Hallelujah, mayroon ka sa imong kagalingon. Akong sundon ang iyang giwali. Akong sundon ang pulong nga akong nidungog. Amen. Hallelujah, pulaan ka nga musunod. Pulaan ka nga maminaw sa pulong sa Dios. Hallelujah, igsoon ko, hallelujah, hallelujah, naisipahan din si Pastor Alvin, no? Hallelujah, kung huwag ka nang nilabot kung sa imong simbahan, sulod, simbahan Ginoo.
Pero kung wala kay simbahan nga gisundan ay simbahan ni Pastor Alvin Dine. Hallelujah. Future and hope. Pwede ka mo sunod. Hallelujah. Kaya dili ang relihiyon man na makaluwas. Dili simbahan na makaluwas. Hali ang atong Ginoong Isus. Ang imong pagsunod sa simbahan, tugod na sa imong paghigugma sa atong Ginoong Isus.